back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Dito na subsiri kami sa eskwela ni Day Chelsea, Turanding. Oh, Odong James, sa gunson nagyud. Magdaog snacks o pang-lunch ni Day Chelsea. Mura na yung tuyo dito. Nga tuon si Day Chelsea. Murag dili kay kana ra gyud. Doon na siya mas importante para niyang motibo. O kung sa mga na, Turanding. Siya ra kag makasabot at dudong. Ikay target ana. Sa? Labi na rong 2 hours abroad sila Milani. Ay, bantay yung kadong. Turanding. Kung dili ganahan si Tito Turanding atong nangor kami, Dad, labaw nagyud ko. Chelsea. Ito, Dad, kaya nung mga atuan man siya sa akong school, nga dili man ko ganahan niya. Tingalig. Ganahan na gid siya nga makigsuod ni mo langga. Kaya dili ba matud pa naman kuno kini parinti o amiga ba kato nga teacher sa inyong school katong babayhana, di ba? Wa man gud na siya parinti or amiga nga teacher sa mong school, Dad. Iayara man na nang hambog. Ha? Lagi, pangutan apa si Tito Turanding og Tito Goryo o. Kay pao manggod na sila. Mao ba? Maoy, sabot ni Tito Turanding og Tito Goryo nga gusto na siyang makig-amiga og makigsuod nako. Kay aron maduol ko no siya ni mo, Dad. Kay ipog man ko no kaayo na siya ni mo, ingon nilang duha. Unsa? Kinsa nag-ingon nimo langga? Si Tito Turanding og Tito Goryo. Ay, kidiking duha. Og mituo sab kanila. Ang og dili ko matuon nila, Dad. Nga, klaro man kaayo. Pasangil raman ng iya nga paduol-tuol nako. Na, ayan na ka nagpanumbalinga palangga. Ay nagkasulang imong kaugalingon ato niya. Maglakot man ko niya, Daddy. Isak, dili ko kanahan nga. Magdadana siya nako gift. Snacks o kanang pang-lunch nako. Bisag lami pa ng iyang da. Dili mo ko ganahan. Kay igaton man to siya. Chelsea. Itaw, kaklaro ato Kay kada ato niya sa school, mangutan na gid siya bahay ni mo. Kumusta na kuno ka, Dad? Gwapo ba gihapon kuno ka? Unsa? Mingisila ki ka, Dad. Kikanahan day ka? Naunsa ka balangga? Ginam ka na ba'y nasul sa imong hunahuna? Ngawa pang gina nako. Pantay ka, Dada. Tingalig istorya lang na nimo, ha? Kinilangga ni, sus, ikaw ba? Di ka gid mo tuon ako? Matuo man. Pero, ingon si Tito Turanding, nga uso na kuno na ron. Unsay uso? Nga bisag na yasawa, maguyab-uyab po duglain ba? Chelsea, langga. Murag di na lamayo ilang gipanulti ni mo da. Maong ayaw jud pa dato niya, Dada. Ayaw jud, Dad. Kay di jud ko ganahan niya, jud. Lagi, kinilanggaan eh. Bantay bitaw? Na! Kay chatan jud na ko si Mami Melanie ba? Kung magpadaog, magpaduol ka to niya, isumbong tikit kang Mami. Langga. Taon sa may taon mo eh. Huwag mo mangudturan di nga siguryo. Inyo mas ang kargahan si Chelsea. Ay, wa magud mo siya kargahidong James. Mo gid amo na sabtan atong igata to. Di ba, sister? Kore ka dyan, sister. Kasi naabot oroy mo. Siyempre dong no. Ay, kuan dong ba? Di ba tingalingil ang amo dong, James? Oo, doon. Kay para na ni kuan, para na the Chelsea, para po di mo. O di ka makayop uglain ba? Kami nyo na biya ka duwang. Tuwa lang si Day Milani sa abroad.
Nya ingon pa nila dong, lisod na ba karon na dong nga layo ang atong asawa uban na. Kay nanabaw sa gawas, way uli-uli. Nadoon yung kay na sa tentasyon. Correct? Ay, ambot ninyo turan ding goryo. Managsuon gid mo. Mao ba, bro? Pre? Magkantuan di gyapon si kami sa eskwelahan ni Chelsea? Mo lagi. Mao mamalihog na sa ko, bro. Unsa may bayhana eh? Ingnan ko ba na siya, bro? Nagbiga ka na bayhana da? Oh, Unsa may mong gilumay anak niya, bro? Pwede ko mangayo? ikaw ba? Yabag ikaw eh. Tukon ta karon. Mura imo. Tuk-ang! Hilom. Wala ba unta na magpaduol na akong babayhana ha? Kung wa ka pa magsigig diskarte anak niya para nako. Diyan na lang tato nimo. Dili kay ngari nako. Unsa na ni ron oh, tanawa. Ug usa gani ni sa tan-aw nako nga gibasihan ni Milani aron magpalayo. Nakasiguro ka nga ka, bro? Aw, pre? Nga tinud-anay gitong pagsilos ni Marimilani nimo? Ha? Wa kay laing rason, pre. Unsay buti mo ipasabot? Unsa pre Baldwin? Dili ba? Ayaw lang yung napagsabot ha. Ako lang ni. Pero, huna-huna ragod na ako. Sa imong kabuutan ni Marimila ni, nga halos imo na gani ang tanan. Lakip na ang gibuhaton sa bae. Waga na may katabang sa inyo kay ikaw ragi mo sa pag-atiman sa inyong anak. Bisan sa inadlaw ninyong panikisikay sa inyong panimay. Unya, siya sa pagpaniid ko no sa pagpakigsusi sa kumpanya. Huwag na siya mapamatud-an nga nagbinuang ka. Nga nung may larga magani siya eh. Unsa mo ko ni klarong rason. Nga bisan tuod, paduong ka na nga mo doon sa trabaho. Kaya di mo magutman. Kaya dako-dako man og ipabaw nimo ang kumpanya. Nga gani, nakasugod ka na og negosyo. Nga unta, gisugggest pa nimo nga siya magda. Na, pamanggod siya. Huwag yun kay pagduda nga may laing rason o hinungdan, bro. Aw, pre? Kung anong wag yun siya mananghid mo? Nga naghiki na di ay siyang daan para sa iyang pag-abroad? O wag na igid siya masulti nimo bisan hapit na siya molarga? O diha na gana nimo masayri sa laing tao o na pa nimo siya kumprutaha? Baldwin, Palahong may ka sa pagsabot, bro. Nga nagmata ka lag morning. O may kasabot na di ito siyang lain. Aron biyaan ka. O si The Chelsea nga inyong anak. unsa? Buotan na gyud tingali kaayo ka, pre. Murag nasubraan gyud kay ka sa kabuotan o pagsalig ni Marimila ni. Palahong may kas pagsabot, bro. Di ba nagdagmata ka lag morning? Og may kasabot na dito siyang lain. Aron biyaan ka. Og si The Chelsea nga inyong anak. Ah, Diyos ko. No. Hugaw ra kayong pangagpa si Pre Baldwin. Nahibaw ko nga dili og dili makahimo si Milani sa pagpudi sa mong kami niyon. Nakasiguro kong dili gyud. Matud niya namo ni Da Chelsea nga mo-chat o mag-message siya namo kung maabot na siya dito. Apanhangtod karon. Bisan dili na lang diri nako pero bisan ni Chelsea na lang nga among anak. Wa ginadawat nga message gi kaniya. Milani. James, sorry. Pero dili na gid mausab pa nga akong nauna. Nakaschedule na nga akong paglarga pa ingon sa kawas. Nakapirma na akong kontrata. Mao nga dili og dili na gid nako ni mabakwit pa. Hatagi lang ko gikayon. Kay may buot lang kong mapamatud-an sa akong kaugalingon nga makahimo ko nga ako lang. Kinuo ko. Sharo. Kapila naman akong dial niya. Nagsiglag rin niya ang phone. Di man gihapon matupag. Hello? Nanawag lagi ka, Baldwin. Ah,
Nagbaldwin naman lang. Sabay tuyo ni mo. Istoryahan ta naman ka. Nadali ka magsamok ni Chelsea dito sa iyang eskwelahan. Ano sa mga problema ni Muri kami? Ha? Ano sa magyod? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!